Maigsoon, niaging Domingo, nagpahayag ako kanang gitawag o pista. O niya, ang akong ipahayag ng pista, dili man na mahitabo ang pista kung walay lamisa nga adunay mga pagkaon. Mga igsoon, nganong kitang mga Katoliko o mga Kristiyanos, nganong matang mo kaon niya ng baboy sa lalaing putahe, no? Perteng labi ara bagoning baboy makaigsunan, no? Labi na kaning humba, init pa ning humba, unya init ning kanon, kaning mais, unya ipatong ning humba aning mais makaigsunan di kumuton, lami kaayo, no? Matod pa sa usa ka pare o kining usa ka Muslim, mingon ang Muslim nga pader, lami kayo ning Muslim kay 5 o 6 ka babaye ang among pwede asawahon. Itawon kining pare kawa may asawa nangurog kay murag natandog ang iyang garbo. O niya ang pare may tubag kay kanhi na itong CFD, mitubag siya, brother Muslim, mas lami kaning humba nga ibutang sa ibabaw sa kanon o kumot-kumuton, dayon itimo perting lamia kayo, labaw pa ni sa kanakabayi o pulo kababayi. Una makaigsunan nga ang karning baboy hangtod karon, labi na ang humba, litson o ubang putahe sa karning baboy ato kanang gikaon. Pero ang atong mga igsoong nga Muslim o mga 70 Adventist dili mo kaon kay kuno itambog sa kalayo sa imperno, sumala sa Isayas sa 66 versikulo 15 ngadto sa 17. Unang nangahadlok sila matambog sa kalayo sa imperno, unang dili sila mukaon og baboy. Mahanap kitang mga Katoliko, matambog na sa kalayo sa imperno, basta makakaon tanaan ang karning baboy, labi na ang humba, kay mas labaw pa ni sa 5 kabuok o 10 kabuok babaye nga imong natagamtaman. Maigsoon, kung atong tanawon ang Biblia, sumala sa Leviticus, giingnan na mga taga-Israel nga gikuha gikan sa Ehipto padulong sa bukid sa Sinai. Giingnan sila nga ayaw kaon mo niining mga mahugaw. Unsa man toy kinsa ba itong mingon ang Diyos o ang mingon ang pulong sa Diyos? Apan makaigsunan adunay higayon usab nga ang pulong sa Diyos bilimpyo sa mahugaw. Ato kanang mabasa makaigsunan diha sa buhat, atong basahon ang buhat 10 versikulo 10 ngadto sa 16. Sumala dinhi og ang tingog sayang nadungog mingon, tindog Pedro pagihaw og kaon. Mitubag si Pedro, dili ako makahimo Ginoo tungod kay sukat kaniadto, wala pagayod ako makakaon sa mga mananap nga sama niini nga sumala sa mga kasuguan. O mingon usab
ang tingog kang Pedro ayaw isipa nga hugaw ang bisan unsa nga mga butang nga gihinluan na sa Dios. Wala makaigsunan ang mihinlo sa hugaw nga butang diha sa Leviticus, makaigsunan mausab ang pulong sa Ginoo nga gikan sa langit. Mingon ang pulong sa Ginoo, Pedro, pag-ihaw, mukaon. O si Pedro, mingon nga dili ko mukaon, Ginoo, kay tungod, kay hugaw ka na, sukat sa iyang pakabata, wa siya nakatagamtam sa kalami sa humba ug dinuguan. Mo nang ang Ginoo nga gikan sa langit nga tingog mo'y mihinlo diha sa mahugaw nga ilang nga mahugaw usa niya na ang baboy. Maigsoon, klaro kayo ang Biblia. Unya, matod sa unang Timoteo 4, versikulo 4 ngadto sa 5, ang tanang gibuhat sa Dios maayo, busa walay ibutang nga angay balibaran, kung dawaton nga may pagpasalamat, kay gihinluan na kini pinaagi sa pulong sa Dios o sa pag-ampo. Wala makaigsunan na pamatuod si San Pablo nga gihinluan na sa Dios pinaagi sa pulong o pag-ampo.